nagmukbang mi karon, nami diri karon sa kuan, mangaon mi og kuan kanang sa gani among gikaon gani, kanang noodles ni siya. Ramyun ang pangalan. Oh, nya. Kanang ani oh, dara oh. Kani siya, ya ramyun, ana. Ramyong, ayan. Ang akong mga amiga nga gikan sa Japan mo pay pag-abot. Di kapoy sila in town sa ilang biyahe kay layo kayo ang biyahe gikan sa Manila paingon diri sa Baguio. 5 ka og 8 ka oras. Unsa man akong buhok oy mura man nga akong kukuan. La madam gwapo gid ning antipara oh. Mao ning antipara gikan sa Ibon gi-order bag-o mo ning gipasalubong nila nako. Oh, gwapo kayo. Gikan ni sa Japan na Ibon, namda Ibon sa Japan. Na angayan kayo ko oy, salamat gyud kay sa akong amiga nga nagdala mo ni siya. Kaning ano Haponesa ni siya. Koreana. Oo, Koreana kini. Koreana. Oh, hilo-hilo daw ko no. Oh, ano daw sa inyo? Oh, di ba? Nami diri karon sa Pines Park Cafe. Madam, oh, gana si Shanti para. Salamat gyud kayo. Hayag na gyud kay akong pananaw. Salamat kay sa Ibon. Thank you kaayo sa nagpahatag sa Antipara. La ngayon kayo si Bisaya Kuday, oy. Uy, ngayon kay si Bisaya Kuday sa kuan sa Antipara nga gihatag sa akong amiga nga Haponesa, Ginoo ko. Uy, katong wala pa nag-subscribe sa ako ay subscribe na in taon ko ninyo. Uy, maluoy in taon mo. Nya. Ay, grabe siya. Sige na, babush. No. Ikaw, patis. Ayan. Guys, gwapa kay ko diri sa akong Antipara. Uy, bagay gyud kay nako. Hala, tigulang na gyud si Bisaya Kuday kay na naman siya yuban, oh. Ah. Ano, bibo na kayo mi, oh, nagkaon na gid sila. Kain pa more. Ikaw, Pandoy. Ang hanga na. Ramen, ang saya-saya. Ang ito. Napagid ang mga bisita o mga bata ni siya. Muning bago namong nakuan, nadakpan. Ramen. Pag hello mga Ashmera, hello. Mega shout out mga katiktik ug mga katuktok. Shout out dan sa mga nanonood diyan. Mega love shout out sa inyo. Ayaw tanyo kalimti og tuslok ang kanang subscribe ug kanang bell mga kapatid. Mega love shout out sa lahat. Merry Christmas daw. O yun, nakabalo man yung istorya dahil ni siya og kuan English ning hapon na. Kana si Pamela. Puti kaayo ang naong nimo diri no. La madam, gwapa kaayo ni Antipara. Kuay ko ni madam ha. Salamat kayo sa imong pagpadalaan ni akong Antipara. Kung kinsa pa tong gusto ni Antipara pag order na mo. Nani siya kuan kay kani siya Antipara gikan ni sa Ibon pero kay Ibon sa Japan pero na may Ibon diri sa tua. Pag order na mo kay sige ra ba mo gatubang sa kanang computer. O mga buta na unya mo ha. Oh, dili na lang ko kutob. So daghang kayong salamat. Ay kalimot og tuslok sa kanang subscribe ha para updated mo sa sunod na kong kuan. Subscribe. Oh, di ba? Sige, bye-bye.